Ang nasayran sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, isa lamang ka Dios. So mao na atong tuuhan tungod kay kung mangayo tagpasaylo, tuuhan nato nga kita gipasaylo. Kinahanglan dawaton nato siya ingon nga atong bugtong og personal nga manluluwas sa atong kinabuhi tungod kay tuuhan nato nga siya ang Dios. Siya ang Dios nga muluwas kanato ug siya ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. So mao na atong tuuhan. Kung kita gipasaylo, tuuhan nato nga gipasaylo nata sa Dios. Nag-ingon diri sa Revelations 21 verse 8, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag Dios-Dios, ug ang tanang bakakon, itambog gayud sa linaw nga kalayo, ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So adunay ikaduhang kamatayon tungod kay kita banhawon man tang tanan sa Ginoo. Apan ang wala nagdawat sa Ginoong Hesus ng ingon nga ilang bugtong og personal nga manluluwas, hukman sila ngadto sa silot. Apan ang nagdawat sa Ginoong Hesus nga ilang bugtong og personal nga manluluwas sa ilang kinabuhi, dili na hukman sa silot.